Okay. Konnichiwa, minasan. Good noon, good afternoon sa whole world. Muna siya akong body sa akong dal. Order kapoy no, simuna no. Okay, muna siya. Then, imo na siyang ikuan diya. Abanan ako siya gi-arrange. Kanang gi-flatten kay. Inihugos ana niya. Mo gamay sad na siya ang iyang kuan. Ma-pressure na iyang ribbon. Okay, mo ni siya. Ako ang bodies. Ako ni siyang isulob diha sa imabaw. And then mo ni siyang iyang ubos. Kani sa mo ni siya ang costume sa Anna Frozen movie. Pasensya na mo ha, kaya namanti siya, puwa kay siya panty ang akong RICA chang. Okay. Muna siya, di ako na siyang i-dress up. Ako na siyang suloban ani. Try, wala pa na ako ang blazer. Wala pa na ako makuha. Apa na ako mahuman. Okay. Bye-bye, tutot amping. Okay. Muna siya na itabo sa akong dal. Ayan. Muna siya. Ako na siyang ilisan karon. Muna iyahang. Italiyo ko naman siya. Good. Mauna siya. Ang iyahang likod. Mauna siya ang iyahang front. Dapat na siya blazer pag yun. Nibutangan na siya o point diya nga muraog kaning sana siya kaning muraog pendant ba. Ambot unsaon na pag-connect na pod. Connect point unsaon pagbutang na pod na ako ani. Ganaon na sa akong i-clip ana. Okay guys, mauna ni siya. Ang mga 90% ka na. 90% na human-human na siya. Sige, bye-bye. Amping tutut. Ay. Okay, mauna siya ako ang Dolly. Oh, see? Mauna iyahang blazer. Ayan, iyahang chaleco na siya. Chaleco. Akong gihimo cute, no? Yan, ako na siyang gibordahan. Then, yan. Ano siya? Yan, kani siya. Ay, butang ni siya dere. Nana siya. Muraog. Pa na ako na butang na dere ang iyahang na siya. Muraog. I don't know kung unsa siya kana. Gahimura kog ingon ani. I-attach na siya diha and then ana na siya mura siya og ayan. Mura siya og pendant ba. Mura siya unsa nga ana amulet. Di ko ka pronounce unsa siya basta. Yung cute no. Ano siya. Ako na siyang gihimo gyud. Tanan. Oh, borda pa dyan. Ayan. That's my doll, RICA-chan. So, napa siya yung headdress. Ang headdress na tagak. Ano yung headdress kanya. So, dapat na siya yung kaniyang headdress. Ibutang na dito sa may likod sa iyahang may tingkoy gani. Yan, naana siya mura og
Mura og kanang kuan gani kining na siya'y dang mo flow sa kuan nga ribbon pod. Butang siya diri sa kilid kana siya din sa likod niya butang diha ana sa kilid diha. So mao na siya guys. Ako ang maanigi handmade dress niya kani siya mo ni siya na mao na siya bukton sa diri niya, close neck siya na siya bukton ayan i-insert na siya diri ana yung bodies mo ni ang bodies niya. Mao ni iyang double na siya, double layered na siya. So kung mahuman yung headdress ako na siyang pakita na sa ninyo. Murag barato ra jud kaayo ang ako ang kuan ani. Akong lukat ani. Barato ra jud ni siya. Pero naglisod jud ko ani kay unsaon ako siya pag himo jud nga mapares-parehas in town sa ana frozen nga kuan. Igsuon ni Elsa. Diba conservative man to siya. So ang iyahang sanina is dagang sapaw no, which is naglibog jud akong utok nga unsaon ako ayan see nga mapares-parehas in town siya sa original jud nga ana. Ayan cute no, ano siya okay. Mura na iniguman ani niya jud final ko ana niya pakita na ko ninyo. Bye tutut amping. Hello, good evening. Mani, ako lang ipakita ang finished product. Ayan, na siya'y medallion sa iyang deep. And then this is my Chaleco na siya. Okay, yan. Ako na siya isuotan din. Finished product din ako. Giilisan na ako siya og ribbon sa likod, sa tali. Ano yung headdress ni Anna. Frozen. Ayan, ang iyang likod. Ayan, yung likod. Ayan. Inasilaso niya mo niyang headdress with blue and water blue and yellow ribbon with a pearl clip, and then nice shot. Yung finished product. Ano yung atubangan? Yan sa yan double layered. Hi. Thank you for being with me hanggang sa natapos siya.